buangan. Sa katinuod nga ako nadunggan ng istorya nga. Si Paring Ernesto kuno, nagtukod ako ng negosyo. Matay. Pilahay pa lang gito siya kaadlaw nga ng trabaho. Naalaman dayo improvement ang iyang pagkatao. Nagtukod naman iyang kung galing negosyo. Samantalang kami si Paring Tulits, dugay niyo kayo ng istambayan ng amo ang lugar. Pag iminahimong plano nga magnegosyo. Matay ng tao, di kimatagan. Sus, pilahay lang kami kabuhan si Paring Tulits pag naka gusto mga apply yung trabaho, huwag yung may madawat. Pero, hay kayo maayo ano. Ako agtuon si Paring Tulits. Kung ako sa paybaon aning akong mga istorya nga dunggan, nga si Paring Ernesto, padung na masinso. Samantalang kaming duha. O kami plano na magtukod o negosyo. Pasin pa di ay doon ay plano si Paring Tulits na makatabang sa negosyo ni Paring Ernesto. Kaya kinilabas Paring Ernie, ako na lungang istorya na ang iya ko nung gitukod ng tindahan kung paristor. Pasin pa di ay nagkinahanglan siya na mo. Sakto todo. Dalion ko pag-agtos Paring Tulits kay buhan. Maplanuhan niya kung unsay among matabang sa among kumpare nga si Ernesto sa muka. Ay. Kapuyan ni kinabuhin ni standby eh. Sigil na pasinaw ni Slantay. Kayo saan man. Watay mahimo, mga apply tag trabaho ay mo dawat. Kaya wa mo sa tinakamuan. Ang atuanin, magsigil lang dito pangayo atong mga barkada, mga amigo, mga kumpare. Magsigil ta pangayo anig na ay katulol, pangyusi, pangtagay. Nakaroon pa panahon na medyo init kayong panahon niya. Lamay kay pabugnaw-bugnaw ba, pero saan man tagod nga. Wa, mga sa taon tay kwarta ni may tagay-tagay ron pa wa, skalaay ba niya. Akong kumpare, alimok ko isa, di sa ko pwede mangayaw ato, kaya wa sa ito'y trabaho. Mga karon nga, tila na ko kasi mana rin, nagpasina ko lantay, kuntahon lang ko na yun, hanad naman lang ko na yung kinabuhi Padong lang yun is kamatayo na yan wa'y trabaho, wa'y pulos gobyerno wa'y. Pre, mamlay ka. Ni ako pre. Kamatuyin mo, ha? Istoryahan ka na ako pre, sa mga nadunggan akong istorya. Sa mga nadunggan mo istorya deh? Kitang luharon pre, abi mo unsa. Mas labi importante nga dako kay matabang nga sa kakumpare. Kasi Paring Ernesto sa muka. Ano sa si Ernesto sa muka din? Imagine ha, mag-apel-apel ka to, magbaylo tag naong ato. Ari ta mag-standby ta Mag-standby ta. Usa may makuha na to nga wa mo sa pulosan. Paminawa sa ko ha sa istorya ha. Ang nadunggan akong istorya ni si Paring Ernesto sa muka. Sa pilahay lang kaadlaw siya nga nagtrabaho. Karon nagtukod na iyang kaugalingong negosyo. Unsa? Nagtukod na iyang kaugalingong negosyo. Yate ko. Bago pa kayo siya nagkatrabaho, mga duda ko, upat kadlo, sa kasimana pa, nagtukod ng negosyo. Unya, magpabili lang tayo ng anak, nga ang atong amigo nga kumpare og suod na ito higala. Bisag bati siya hitsura. Pero kortahan na. Unya kita. Masay mahi mo na tinuod na mo siya. Nagtukod yun siya. Negosyo ka rin? Oo. Sa mga klase nga negosyo? Ang iyahang klase nga negosyo, pre, ang ako na istorya, kumpare store. Ay, tindahan! Matay no. Di mo'y kumpare store. Basi ba di ay? Ug iya nang gihingalan sa pagkangan kitang tulo mag-amigo kumpare. Okay, kumpare. Basi mga tabang taniya. Mga tuwa to siya. Di pre, kinigot sa good si Paring Ernesto, kumpare Ernesto pre. Believe si ko nito anak pod kay kanang bisan pa to unsa ka gamay ang kwarta ba? Kaya gyud niyang padakon pre kay ingon biya sila pre kanang mga upaw. Dagko kay nag-utok. Mao gito pre. Kita gagmay kita agtang. Gagmay tag utok. Kanang madagkog agtang. Dagko kay nag-utok mo nang bright na sila. Basi tiro pre og iya ipuhunan ana iyang negosyo. Piso, unya pabuton niya ko sa kamilyon. Mao bitaw dato na siya. Pre, so tayo sunod pre. Ingon ana ang businessman pre. Ang piso pre up to 1 million. Muna karon pre kung tinuod bang gani nga nagtukod si Paring Ernesto og tindahan. Sakto kayo. Ato siya tabangan. Tabangan na to siya. Sige pre. Kita kay standby man ta. Wa mo jud tay mahimo di imta dawaton mga play tag trabaho. Mao na. Ang ato mo ato pre. Muabag ta sa tong kumpare sa ihang bagong gitukod nga kumpare store. Sige pre, magnunas kung siya ito'y katabang. Ikaw ba, una ako nung mayo, unsay mayon tumatabang. Ka na makasalig sa siya na to. Unsa, nyara pre, magnunak pre. Ay, sakto. Sakto pre, sakto. Sakto pre, di mo ko'y simplon. Okay. Anao na to ni pag-diskarte. Saan ulit? Adoon na to si Paring Ernesto. Unya? Ang iyang tindahan, mao pa may pagsugod na. Ato siya inon, Pre Ernesto, para mailado na ang imong tindahan sa tibuok kalibutan,
atong i-promote ang iyang tindahan. Amo nang i-promote pare Ernesto. Atong i-promote kunuhay. Oh, sige pre. Karong panahon na pre. Karong panahon na pre. Ang kasagaran mga tao karon nagbase na sa social media. Mauli no Pino. Sa ako na ubay lado ang iyang tindahan. Daghano niya kay mga customer gamana siya. Mao gani pre. Ang style na to karon pre kana si Ernesto nakapokus pre siya sa negosyo. Wa man siya kabalo pre kung unsa roy status sa social media. Ang style na to ani mag-vlogger ta. Mag-vlogger ta. Kitay mo promote sa tindahan. Kitay mo promote sa tindahan. Nanatay trabaho. Nanatay trabaho. Nanatay trabaho. Kitay mo promote sa tindahan pre para mailados tibok kalibutan. Para ang kanang United States, Russia, China, Africa, ari na mangumpra sa tindahan. Hasta bang Amerika? Hasta ang sabi taong ka. Mag-vlogger ta. Hasta bang Philippine Binis. Oh, tara. Sana pre. Katabang kita ani pare. Naabot na di parang ko sa kong tindahan. Uma naman niya ang signboard. Nagipagutang na ko sa mamutang ay din yung signboard. Okay. Natural, magsugod ako paninda. Kaya parang mutubo akong ginansya ba? Pare! Pre! Ay, pare! Pare, Ernesto! Mantay! O, nasuroy mi pre kay kanang nakadungog mong lumig istorya pre nga. Kanang sa imong gamay nga puhunan pre. Imong gitukod og negosyo kay imong padakon pre. Oh, natural ginapay kay. Atay. Gamay ra guni ako kung anam ginang negosyo pre kanang sugod mi sa gamay. Kanang nakadungog pud mi istorya pre nga kini kuno imong tindahan nga gamay. Punpuhon kun mo asinso ni siya. Maghimo ka kag mall. Imo la nimo. Ikay sano nimo? Okay. Kung dako ako ginansya sila. Mao gani ginagi. Kanang mall pre kung mamul na pre imong tindahan imong negosyo. Kanang mall pre ang magtagiya na multosan. Multo ka. Kay nasa nangisturahan mo. Pre, ay sabi muram ka karon pa ni Prali. Kumisative yun siya nga pagkatao nang sabi tao ka. Okay pre kami pre ni ari gyud mi pre kay isip mo abag giniu pre. Mutabang miniu ba para mo asinso ni imong kumpare store. Mo no. Mas bita pre. Kana kay mao gani mo pagkuan ba nga nagunona jud pre nga kumpare ka namo nya. Usap-usap murag kumpare store murag sangan lang daan sa tindahan pre murag apil na sumpa palambo pre. Salamat kay pre. Karon pre among namitingan ni Prali nga ni ari mi kay mutabang minimo unsa ang pagpalambo ang imong tindahan nga kumpare store. Mo ba? Kanin do tagat proud ko magani pre. Magani pre. Ang plano na pre. Mao pa may pagsugod nimo no. Ang matawron pre na ana nakapokus sa social media. Amo ning i-vlog ang imong tindahan. Amo ni i-promote pre. O i-promote to mga vlogger man may. Sa to pa. O amo ni i-promote na to sa mga sa social media para ang kanang mga tao nga makakita inig-upload na to. Ari na mamalit sa imong tindahan. Ang kita sa kumpare store. Kumpare sa iyo. Pagmutok no? Kana mo akong ganahan ninyong duha. Ay nasa panyara magsugod na ta kay para ma-upload na to ang video. Oo, magsugod ta kanang kuan pre ani sa pre. Nakay baligyan red horse niya. Ang red horse? Way problema ko no. Ang kanang red horse pre. Mo na itong gamiton og props sa video. Props. Adindot sa kayo kay para makuan jud nga makita sa video. Mao na imong negosyo. Lagi akong mao gani asa na kay red horse. Tuwa sa repa. Asa pa sana ko. Pagka. Ya, mabot na kayo. Sino sa bitaw ka? Kini pre murag mo asinso tag kapilan ni pre. Atabang buta. Pag mo dato siya pre. Dato sa ta. Karon pre, ang style ni balik resto ikay artista. Artista ko. Artista. Pre, era pre. Kuan pre kanang wala kay apilan lang pug ice pre o baso pre kay nalimtan dito para may kay nato pagka-promote ba kay na kay Redros na pa jud kay ice. Sa bitaw. Nalimtan ako pre kay porting na excited ko. Paano sa balikon? Balik ka pre. Kainom gutan. Gawas na makainom. Magkatabang punta niya. Mao gani. Era pre. Ice o baso. Kana pre. Salamat yung kay konyo duwa. Karon pre, ang imong buhaton pre, magbarog ra ka diri. Magbarog ra ko. Okay kami tag-iya. Magtanaw ra ka namo. Ha? Magtanaw ra ka. Ba inig video-video. Inig video-video na ra ka. Apilon jud ka namo kay kami tag-iya. Iya ka. Maminaw lang ka kung sa imong istorya pre. Sige. Karon pre, ikay artista. Sige. Ha? Para sa to pa ma-apil ko sa video pud ani pud. Apil ka video. Duta day kay maabot ko sa ato sa laing nasod ba. Okay. Inig rolling action ako pre. Rolling action. Muan ka pre nga. Matigsunan kung gusto mo bugnaw nga red horse, ari na mo sa kumpare store. Okay. Unya, kung way bugnaw, doon na po'y ice, ari ka po sa kumpare store. Tagayon rin mo, inom na ka. Sige, inig-inom ni mo, ika na bahala kung unsa unang pagpalami
ang tindahan ni Paring Erning. Okay, pre. Okay, lagi. Okay. Gamiya lang ko. Taro. Yeah. Rolling action. Mga kaigsuunan o mga kahigalaan. Kung gusto mo og bugnaw nga red horse, ari mo sa Kumparis Store. O kunya, wa mo'y ice, na ay ice ka bugnaw kayo para ibalhin og puno sa inyong red horse. Kara. Tagayan din mo. Kanang tagay mo na yung makapanin, pre. O gayon, akong imnon, Imnon. ang bugnaw nga red horse. Hindi ko mag-inom, pre. Kalamian, dahil mo istorya, pre. Para mamalit yun ang mga tao sa Kumparis Store. Kalami! Adil, kak. Ay, nakalami. Ano ko sabi taong kay? Ino ni mo, grabe. Pagkabugnaw. Ingon ana ba? Dili suon, pre. Dili suon. Mo palamian yun ani mo ng mga viewers. Naon sabi sa pre. Pre, usbo na mo, pre. Gigi. Rolling action. Mga kaigsuunan o mga kahigalaan, namo rin sa gawas sa nasod o ginhisig sila sa kasinganan. Ngayon na kakatsa. Itaro ulitok eh. Itaro ulitok ba? Usa. Kuwang si Gustagay, pre. Tagay lang. Imni sa daan, pre. Para makataro kang litok. Imni sa daan. Kana. Pahuwat na ka, pre. Di wala sa kaya, pre. Tagay kay ikaw may tag-iya. Di man pwede nga ang tag-iya may Importante ka na, pre. Basta mag-promote lang gini kung tindahan. Okay, rolling action. Mga kaigsuunan, kung gusto mo og bugnaw nga red horse, ari mo sa Kumparis Store. Dili, kakat. Ayaw tanawa ang uni para Erning. Sige. Ako be. Ikay kameraman be. Hindi ba siya mahupo, pre? I-play ha. Sige pre. Pre. Ano ni mo pag-promote? Okay, rolling action. Mga kaigsuunan, kung gusto mo bugnaw nga red horse, ari lang mo sa Upaw Store. Kat! Ayaw Upaw Store. Ano sabi? Kanang Upaw Store, Kumparis Store na sa imo nila Upaw Store. Ang Upaw Store siya na. Balik. Si Rolling action. Mga kaigsuunan, kung gusto mo ice, naidaghan. Naidaghan. Diri sa Kumparis Store. Nya, siyempre, kung doon natin ice mga kaigsuunan, parisan niya ito nag-red horse. Iniguman mga kaigsuunan, ato na kayo-kayon, kutaw-kutawon, higuman atong imnon. Ari na nyo makita sa Unggoy Store. Ay, kat! Dili na unggoy, pre. Dili siya mamalit. Anak na ba yung uban, mahadlong kong unggoy. Dili, mao day. Kumparis Store! A few moments later. Pre. Hey, ako siya tinasan ng promosyon. Pre. Unsan mo, pre? Nangahubog naman mo, pre. Ang promosyon ba? Wa pa man yung mahuban? Isa man na inyo nga. Pinunta na inyo pag-promote na ko? Manon to ni pre. Iwasan mo, pre, kaya para ay mo tindahan. Masig ay pusing, pre. Pusing. Kamera. Masig ka. Rolling action. Kaka, pre, ako maning naong rin nakita din. Ni mo. Hindi ka na ako ang naong gagwapo niya makita. Naruha ko niya, pre. Ay, pre. Rolling action. Mga inununan, kung gusto mo mutagay kumpare nga tindahan, ari mo sa Red Horse Store. Kaya abin nyo sa mga inunan, pwede ra mautang, ari sa kang upaw nga tindahan. Binuang mo na inyo, pre. Binuang na yung pag-promote, pre. Ako ginanyo ha? Ang akong tindahan, natikyawap no, wala dito ginasyan eh. Ang limal mga wag, pamalik mo rin ako. Ang limal mga wag mo ha?